Mader, nakoy pangutana ni mo, Mader. Pila edad nimo nagsugod ka, uyab-uyab? Wala mo ko magsulibot ko. Iyab ko. Moro man gitong usa ka tawo nga akong giuyab mo man akong gipamana. Hain naman ron. Wa na. Sana sa laing kalibutan. Sa to pa, imo rag yung gipadala ato sa lugnanan ang imong gugma. Ah. Mao yun. So, ingon ana, kaskit ang ato ang madir-dir. Wala mo ko uyab yun. Usa-usa. So karon na inihangyo nimo nga panguyaban ka, panguyaban kuno ta kang karyo. Wa jud ka ni sugot ato gyud. Sugot. Kumagay ka inyon. Hingin lang yan ako ko ulis inyo. Tumatay na ba? So ato pa guys, wala pa kuno kaingon. Iya nang gi papaulis ila. Kay ngano man kuno, kasamok lang. Samuk lang ka. Layo pa gani. Ingon siya nganha siya kay masawa siya nako. Oy, ulis inyo oy. Unsam taon ka. Ang anhil lang kang masawa ka nako. Ayaw, kisguti na kay namamatay na. So ingon ana siya ka-loyal sa iyahang hinigugma guys. Oo, hangtod na gid sa kamatayon ng iyang gugma. Wala na gid niya ilisi pag yun ang iyang Paris until now. Ano, stay single na siya karon. At tapos wala ka ng plano, Mother? Wala no. Wala na oy. Kuha na lang ko lampo sa Ginoo. Nga ang akong gugma para sa Ginoo. Kuha na lang trigger diyan tanan. Nga akong mga pahimtang. Oh, diba? Yung nana kaloyal ang ato ang lola, guys. So, yung nana, usap ka mo. Di ka wapay si mana gikas pagkawa sa inyong pares, di ka ninyo ilisan. Bitaw, ingani ni siya. Kinudanay sa iyahang gugma. Putli ug tiunay gayod ang iyang pagmahal sa iyahang pares. Mm-mm.